Sige na. Sino pa? Luto na. Luto na. Guys, mamahaw na pugta guys. Among sudan guys, paliya nga kinilaw, sinugba. Buwad. Parang gutuman na guys eh. Ano ta? Dukot. Buwad. Pait man.
Paliya. Hindi ko buka mong gaya kapayas mo. Ayan, kumakain sila. Lalong ng puno. Sa bata dahil kamay? Ang paliya ni sinugban, no? Ano yan? Wow. Ayo. Bakit nagamas ma?